Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Napatik din samantalaan ang kamatayon ni Monsenyor Bildad. Kaluoy po taon, apan kung tinuod kining isyu nga gibato kaniya, nga kuno, aduna siya gikalambikit ka lalaki. Ay, kauwaw pod. Oh, doon na nitsit. Kinsa magkaroon? Oh, hala, ang pulta sa opisina nga akong gisiladaan na apli. Oh, Siyagit ka, Doris. Nalisan ka ba ning akong naong ambungan pa kay kang tingdong? say tuyo man ako. Ayaw ko sa maluoy ka. No. Dili ti ka unsaon kay nang pinangga ti ka, Doris. Og niya lang ko kay buot kung makikigala kanimo. Makikigala? Yes. Oo, nga nung nakil ka ba na ako, ha? Ay, well, way butang nga wa na ko'y sayri, my dear. Kay ba mong gani ko si imong kagi? Unsay pot mo ipasabot? Nasayod ko nga ikaw gibiyahan si imong hinigugma. O nga ang imong hinigugma nga si Jojo. Tuwa na, giloyong sa yuta. What a blessing in disguise. O nga ikaw, Doris, doon ay kayubo sa imong inahan nga si Marlene tungod kay wag siya mo sulti may tungod sa imong amahan. Nasayod ka sa akong kinabuhi. Yes. O dili lang sa imong kinabuhi, Doris, kundi hasta raw usap ang mahitungod sa imong amahan. Kung tinuod man gani ka na, sortihin ko kung kinsa siya. Mahimo ba? Well. Mahimo kayo. Apan, sa usa ka kondisyon. Unsang kondisyon na? Gusto na ko nga imong dauton ang reputasyon ni Padre Amaro Cervantes. O dili ba kini man ang imong plano? Buot kang manimaos sa mga lalaki tugod niya itong tsu-tsu nga nagpinuang kanimo. Pero, lisod ang imong ipabuhat na ako. Oh, ikaw? Basta kumusulti gyud ko mahitungod sa imong amahan ug kung kinsa siya ug asa siya karon. Kaya Doris, pamalandungi ka na. Kahibaw na ko sa imong numero, og mutawag lang unya ko, friend. Og koy daw, ha? Dili ko buot nga imo kining ipanabili bisan kinsa. Otherwise, palto sa kung saad nimo, mahitungod sa imong papa dear. Ayaw na pagkakaw! Masulti o na ta! Nibiya na siya. Sikil sa magka siya. Pero anong nagkasuod man siya? Nga unta ako matugin sila na napultahan din sa opisina. Kinsa siya? Siguroon ko, Padre Amaro Cervantes, nga maguspat ka una sa dili ka pa mo adto sa Roma. Let the game begin. Nganong ni Inter da tagkam laki ka. Luuya po tao ni Monsenyor Bildad, uy. Ganong nagpakamatay man siya. Pastilansa. Ang depression, way pilion. Bisan pag Monsenyor ka pa. Kaluoy tao niya. Oh, nainanawag ka. Akong tanahon, basin si Franco na po ni.
Si Father Amaro man di ay. Akong tupakon. Hello, Father? Busy ka ba ron? No, dili. Nga naman unta. Pwede ko mahapit diha. Padong na ko uli. Nagsakay na ko og bus. Sure. Magpaabot ko din ni sabay. Ari na lang po ni hapon, Father. Kaya akong ingnon sinang Isabel nga magluto. Salamat, Cheryl. Sige. Amping ka diha permi, ha? Bye. Ikaw po, amping Father. Bye. Si Cheryl kinang na sa may tirasa sa ilang panimayan. Kung dili patungod atong wahinungdan nga si Isabel, dili unta ko maingon yan eh. Nga magtako-tako. Oh shit! Shit! Magkalako! Pansin ko sa mando sa talahurong Martin, dili lang ko magpasaya-saya. Manidan ko lang ang ilang mga liho. In due time, ako rang mapahamtang kaninyo. Akong ipahamtang kaninyo nga akong kaligot-gut. Ug ikaw, Cheryl. Mawa makalakamtang mo niya sa akong mga hawak. Kakusog! Mobiyaw na ako dining Lapita. Magpalayo na ako. Oh, yun na. Ano na may hunong nga tricycle sa ilang Cheryl o si? Si Father Amaro Cervantes ka lang nanaog. Maayo kayo naabot ka na, Father. Dali, dayon dali. Ako nang ipaandam si nang Isabel sa imong panihapon. Si Ina Irma, kumusta naman siya? Okay na ba ang pamate, Cheryl? Tuaron siya siyang lawak, natugog sayo, human makainom siyang tambal. Ako na tong naingnan nga muanhi ka, og siya pamanggani ang nag-ingon nga ipaatiman gyud ka. Salamat kayo sa panahon. It's okay, Father. Sige na, dayon na diri. Aron, mainitan ang imong tiyan. Diri lang ta sa kananan magtiwas og istorya. Punyeta! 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 Magkalagot! Ni Kara Oroy ni Amarwa. Sige lang. Paglipay-lipay lang una, Amaro. Mayadlaw ka lang. Mayadlaw ka lang. Kawa ko gyud magtahom sa mga panghitabo karon Padre Oy. Kika ni adto kang Franco Castillo og hangtod kang Monsignor Bildad. Uy ngano gyud nga nagpakamatay man siya. Dako akong pagtuo. Ngawa patya si Monsignor Bildad. Unsay buti mong ipasabot, Father? Dako akong pagtuo nga doon na nagpahipi nga misteryo siyang kamatayon, Cheryl. Nang Isabel. Hala, apan unsa man tong mga hulagway niya pader? Uban atong usa ka batan-ong lalaki? Gani do na mamagani balita mahitungod niya. Katong kaniadto kuno ba og sa iyang nabuhat nga sa uban ang mga batan-on. Ingon manggod ang komentarista nga basing kuno depresyon ang nagtukmo taon sa Monsignor aron magpakamatay. Ang tanan panahon lamang ng Isabel. In due time, masayran ko lang tanan. Mugawas na ganoon niya ang kamatuoran. Atong iampo ang iyang kapahuwayang dayon, Father. Unta, magmalinaw na si Monsignor. Kunahain man siya karon ibutang sa Diyos. Human sa lubong niya, mga tulukadlaw, manghinaot lamang kita nga ang kapulisan maghatag o sa komprehensibong pagpasabot siyang kamatayon. Hinaot ta nga mahatagon kasulbaran kini mong problema, Cheryl, ng Isabel. Ay, nahala pa diri oy. Tiwasa og hikop ka ng sabaw sa tinulang isda aron ka mabusog. Bitaw, Father. Kaon lang diha. Nang Isabel, palihog ko sa dessert, be. Katong mango float, kay akong andaman si Father. Ay, sige, day. Nagpapiling misteryoso alang kanako ang maong tao. O nga nung nakailaman siya nako. Ingon man sa akong kinabuhi. Doris, nganong wa ka pa man natog, ha? Gabi naman kayo. May problema ba? Wa man. Nga
Nganong wa pa man sa kamatog? Ay, wa pa ko do kaaday. Ako na lang gitiwasugot tawang ato mga biste. Dugang pa. Gisigihan yun na ako og gunahuna. Ang mahitungod sa balita nga, nagpakamatay day taon si Monsignor Vicente Bildad. Tungod lang sa way hinungdang rason. O si kaayo ang kinabuhi. Mao nga dakong sa ang paghunos ni ini. Bugtong Dios lamang ang adunay katungod sa paghimo ni ini. Abi mo? Pwede ka na magmadre na eh. Nganong nakaingon ka, ana, aday? Nagsermon ka na magudi ha. Sige na eh, biyaan na ka. Nagduka na ko. Doris! Ay, kinig yung bataa. Nisuula sa dantaras gaway ayo. Ay, Ginoo ko. Tabangit taon ko sa pagmatuto ni inig bataa. Pasulta-sultig mahitungod sa Ginoo. Unya, otro pong bakakon. Magkalagot inahana. Oh. Eh, hala. Kang kinsa maning number? Ako na lang ito bago na. Hello? Hello. Good evening, Doris. Oh. Do you remember me? Ikaw? Sa ituyo mo? Ngano na ka sa ko numero? Masinalimot ka nga giingnan di ka. Giingnan ka na ikaw nga nasayod ako sa imong numero. But don't worry, Doris. Ayaw ka hadlok. Kung gusto ka nga makaila sa imong amahan, buhat talagi ang ako. Apa na? Well. Just relax. Dili ka na ko pugson. Hatagan ko ikaw, ikong panahon sa pagkunahuna, mahitungod niya na, Doris. Alright? Don't you worry. Good night. Oh, hello? Hello? Naputol na ang pikas linya. Pero, nganong ingon sa init kaayo ang iyang buot kang Padre Amaro? Ngano man ka? Salamat kayo sa imong pagduaw dinhi, Father. Salamat kay Cheryl sa inyong panahon. At least, na gaan-gaanan kamay akong gibating kagol tungod sa kamatayon ni Monsignor Bildad. Ako giisip nga suod nga higala. Nakasabot ra ko, Father. Ug ipasalig ko nga andam kong maminaw ug mugahin og panahon alang nimo. Salamat kay Cheryl. Kaayo unta. Kung naa ka lang unta kanunay alang nako, Cheryl. Father Amaro. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!